Human miani og mga pagsaway sa mga netizens ang video ni Samar Governor Shari Antan nga misayaw sa usa ka kalihukan samtang nagsabyag og kwarta gitataw sa gobernadora pinaagi sa iyang official social media post nga kabahin kini sa cultural tradition nga gitawag nga kuratsa. Kuha ang video atol sa usa ka kapistahan nga gitawag nga Hermano Night sa Catbalogan City, Samar. Ang giingong money shower sa tag 20 ug 50 pesos kwarta wala magpakita sa kadato. Inay simbolo kini sa pagtinabangay ug panaghiusa sa mga Samarnon. Sa pahayag sa gobernadora, gitataw usab diya nga dili konektado sa mga government programs o baka mga proyekto ang gisabyag nga mga kwarta. Sa account sa National Commission on Culture and the Arts, ang kuratsa mamahimong sayawon kung adunay birthday, bunyag, kasal ug uban pa. Matud sa Hermano Mayor 2025 Feast of the Saint Bartholomew nga si Ruben Panaligan nga ang natigom nga proceeds idunar ngadto sa mga Catholic churches sa Catbalogan City. Padayon pang gikuhaan og habig si Governor Shari Antan sa GMA Regional TV Balitang Bisdak.